Ako si Virginia Di Gracia. Ma'am Didi Gagas, daghang salamat sa imong tulong namo. Salamat kayo. Kaya ini kinadaray mo. Ay, Diyos sa likod, sir. ay, salamat kayo. Oo, sige. Ma'am, thank you dahil kay ma'am ha. Ma'am Dede ha, thank you kayo. Tara, gikan kang kongresuman, Salamat Didi. kang Ma'am Didi, sir. Pasalamat ko kang Ma'am Didi sa iyang hinabang bisag ginagmay. Makatabang gid ni sa amo. Okay. Salamat Ma'am Didi. Kung sa'yo may kasulti kang ma'am. Salamat kayo, Ma'am Didi, sa imong ihatag sa akong kinabang. Bisan todo na layo ko ako dito sa bato, pero sige naman kung pamina sa charm meeting. Ito mo, yung hinatag din mo ako yung kasing-kasing din yung ihatag sa kuwan. 1,000 kita. Ma'am, salamat kayo, ma'am. Simana na din po nagmaligya ka stream. Salamat sa Ma'am Didi. Kay Ma'am Didi, salamat kayo sa iyang pahalipay para sa kanamo ang mga na naka-lockdown karon kay wala may trabaho pud karon. Salamat kayo madam sa imong napunggong maalang kanamo mga katawhan sa Davao del Sur. Tuyok juday ninyo sir no. Lagi, ma'am, hatag ni Ma'am Didi. Na dagan jud kayong salamat. Kaya wala jud na-expect na matabangan ni ani. Anong gamay kayo. kantidad ako nga ng tabang. Sa'yo, buhato ni mo na. Siyempre, ipamalit sa mga kuan, mga needs nato labaw na karon nga nag-lockdown nya wala kayo tay mga makita, wala kayo tay mga income. So, Bugas, dako na Joy, jud the best tabang na na. bugas. Okay. Tara, ma'am. Oh. Say mo kang Ma'am Didi. Short message ni mo to Ma'am Didi. Salamat kayo, Ma'am, sa imong hinabang. Oh. Ako minsan ni Ma'am Dede nga nagkaroon ta siyang maayong panglawas kanunay hantod sa hantod aron makatabang siya sa tanang tao sa Davao del Sur sa kang gub kagas dudo kagas ug sayang anak ano. Salamat kayo, Congresswoman, sa mga tabang nga mong nadawat. Okay. Tara, hatag ni Kongresuman Didi Gagas. Kung sa'yo may kasulti siya, sir. Salamat sa kayo, kaya wala gito ba? Kanang kaon sa hay, kadlaw, kadungara. Tara. Ginamos sa hay, kwitsaw, ano? So at least makatabang-tabang na rin. Oh, salamat sa kayo, ha? Salamat kayo. Okay. Tuman Gagas. Daghang kayong salamat ma'am sa imong gihatag nga kadugang kanang samuhang palitonon po. Usawa. Daghang kayong salamat ma'am. Tara, ma'am, hatag ni Kongresuman Gagas. Ako ikasulti jud ni Madam. Salamat kayo sa mga gipanghatag niya kanamo gahapon. Kinakab naminaw man gitong charm niya. Dako na kay gyud ning tabang para namo. Salamat jud kayo Madam sa imong gipanghatag namo. Salamat kayo, dahang salamat akong katabang sa among karon nga wala may mga trabaho, narami sa balay. Kang Ma'am Didi, Congresswoman, salamat, daghang kayong salamat ma'am sa imuhang tabang ka sa among pamilya Mendez. Yan kang Ma'am Didi Gagas. Okay, salamat kay Juan, kay kang congressman ug sa buo sa Charm Radio o kang Gob o sa tanang persa sa Bugtong Libusinyo. Ma'am Didi Gagas. Salamat kayo sa Juan. Tabang. Sa'yo pahinaot mo sa iya, ha? Sa ilang pamilya. Kita nga tagaan pag ito maayong panlawas nga mahuman ni ato ang krisis karon na ning COVID-19. Ma'am Didi, salamat kayo sa imuhang hatag yung kag-import sa mga katauhan sa Davao del Sur. Ikan kang Ma'am Didi. Daghang kayong salamat Madam sa gamay tabang pero dako kayo bakahatag sa inabang sa mga Madam. Salamat kayo. Oh, hatag ni Kongresuman Gagas. Isa mo na. Salamat kayo sir. Salamat kay Madam sa imong tabang sa mga Madam. Unta Madam na daghan pa kag matabangan. Salamat kayo. Okay. Salamat kayo. Sige. Tino. Sabi sa atin ni Ma'am, thank you very much. Ha? Okay, sir. Sige. Sir, hatag Ma'am Didi, sir. Salamat kay Congressman Gagas yang gihatag ka lang. Okay, na tambal dito, sir. Gas na siya gihatag si ma'am. Ma'am Didi, salamat kayo sa hinabang ma'am. Dako na kayong tabang sa amo ma'am. Kami wala ng trabaho karon. Kayo ma'am. Asa man ka nagtrabaho? Sa sir, call center sir tapos wala na ng trabaho. Sirado na? Yes, sir. Okay, sige. Ay ma'am, ayong hapon. Salamat kayo sa imong tabang ma'am. Dako na kayo para namo. Sige. Maayong sila glawas.
sila si Mark ug si Dudu Kagas ug si Ma'am Didi. Ma'am Didi, salamat o napauntay maabot unta nga tabang gikan si Muha. Ma'am, salamat guys sa imong gihatag nga tabang ma'am. Bira sa iyon ani siguro sa mga kalamidad. Wala gi siguro may mahimo nga sa kawad ulang namo. Salamat kayo. Ma'am, salamat kayo sa tabang si mo sa mga ma'am ora pagkapalit man og bugas. Kay paad mo complete yung mga trabaho. Sige. Sa apelyido nimo? Lukos ni Sir. Recuerdo ako miduli. Pero mangin niyo. Gigang Congresswoman 500 pesos. Salamat kayo, sir. Salamat kung tawag kayo, Ma'am Didi. Sige, pasalamat dira sa Salamat kay Ma'am Didi. Salamat, Ma'am Didi. Dali sa isulod. Akan ni Ma'am Didi 500. Sa imong kasal ka na ito. Salamat sa gihatag kay ni Ma'am Didi. Kaya ako ang cash assistant. Thank you very much. Ma'am Didi, salamat kaayo. In behalf of the official Barangay San Miguel, Silisi Cagaw, Kapitan John Pantil, ma'am, nagpasalamat sa gulay nga imuhang pahatot. Tambal ug mga gulay, ma'am. Daghang salamat, ma'am, unta makasurvive na taan, ma'am, sa tuang calamity, ma'am. Tama na ni kay luoy na kay mga katawhan. Mura na o kumuto ng ato ang kasing-kasing. Thank you, Ma'am Didi. Thank you. Thank you. Ang istorya gyud ani Mike, dugay nagikay na ko ni gusto i-share sa atong mga igsuon sa Davao del Sur. Only lang nga naglibo ko asa natong ipaagi na mahatagid nato sa mga tao nga nagkinahanglan sa atong panabang. Unya, I think we are also guided by our Holy Spirit and Guardian Angel na ato na gid silang mahatagan sa akong gusto nga mahitabo. So kaganina, ang ako ron tong plano maghatag ng untak ko gulay sa katong mga atong igsuon nga kanang dili bagid siya maka-afford ba. So ang nahitabo karon kay nadungagan na og kape, nadungagan na og paracetamol unya ang katong nag-text kaganina sa radio program nimo. Atong gihatagan og pagtagad ang ilang pagkugi sa pagtawag o pag-send og message kanimo. There are more than 100 no ka nag-texter unya all throughout the province. Atong giapod-apuran og tag 5,000 unya karong hapon 500 unya karong hapon nga nahuman na ta og suwat sa sobre kay gisubri man nato no ka ang 500. So ang tanan karon, this is in coordination or in line with the Lenten season. Amayng hapon kanimo Ma'am Didi o kang Gobernador Dudu Kagas. Ako nagapasalamat sa hinabang nga akong nadawat nga 500 pesos karon pinaagi kang Sir Michael Nakwa. Ma'am, salamat kaayo sa imong tabang kay dako na kay punig ikatabang sa amoa. Makapalit na mianig bugas o sudan para sa among pamilya. Salamat kaayo Ma'am Didi o Gobernador o kang Sir Mike. Okay, luyo sa mga kalamidad yan na itabo karon sa imong panghinaot sa ilahang pamilya. Akong panghinaot nga unta hatagan pa sila og mayo panglawas sa taas pa nga kinabuhi para makaalagad pa gid sila sa katawhan sa Davao del Sur. Sa ilang kaayo sa mga tao nga unta hatagan pa gid sila maayong panglawas. Pasalamat ni Ma'am Didi nga nakatabag sa amo karon. Siguro no, salamat. Okay, sige. Kay sa imong natabang sa mo ang grasya. Daghan kayong salamat. Hinaot unta nga sa kanunay matinabangon mo sa tanan nga mga katawhan diri sa Davao del Sur. Ilabi na